To share, likes, and comments, and don't forget to press the notification bell so that updated kayo sa mga vlog ko sa susunod. Walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o kalampanan. Moabot man ang problema, walay maikakalimutan. Hi guys! Good morning! Good morning, good morning, good morning here. Of course, niakot ko karon din sa kusina sa missionary of the servant of the missionary of Sacred Heart of Jesus. Diin, mabay pa akong pagmata. Unya, sa akong pagmata, nikalikan ko kagwapa, no? Kanindot aning akong, of course, no? Ako sa rin pasalamatan si Tita Noni. Diin, kanunay nga nagpagwapa na ako. O, ang kini akong gisulob, ako sang pasalamatan si Diana. Diana, good morning. May buntag niya kanimo diya sa Opaw. Ug nindot yun ka tanan, no? Mo experience kagabi. Then piyesta sa mahal nga patrona sa St. Rose of Lima. Diin mo kaming giimbitar ug diha diday mita, no? Usa sa mga sakop sa servant or missionary of Sacred Heart of Jesus. Diin iyasad ming giimbitar dito sa ilang panimalay. Og ni Rain nga diin usasad nga among giadto kagabi, no? Of course, happy fiesta ninyong tanan ug nga sa bako mga kaigalaan ko dinhi sa missionary diin akong ma-interview ang instrumento nga si Tita Noli kay kating iyang the missionary, ang servant of the Sacred Heart of Jesus, dugay na ni, no, mga 5 years na ni siya kapin, o hapit na ni mo 6 years na? Okay, so, di ay ang kining word nga community pantry. Of course, ato naman rin siyang na dunggan na binani pag pusog sa pandemic, no, nga doon ay mga community pantry din, manghatag or magpakaon sa mga tao nga diin. Of course, pandemic man. So, muna usog yun ang community pantry, no? Not knowingly nga here sa missionary, ang community pantry is dili na siya ingon nga kanang bag-o pa, no? Kay din higi practice ang maong community pantry sud sa dula kaunom na katuig ang nilabay. So, may buntag kanyong tanan. Before ako ihatag ang interview na ko ni Tita Noni, shout out sa daig ko sa ako ang number of fans, no? Mutan na all good na pa din siya na ako sa ako mga vlog, no? Mutan na all good, wag siya simpiat. Mag-attend yun siya na ako. Wailain ang akong sister-in-law nga, sinang Dilia di sa Lapu-Lapu, no? Deal, nang Dilia, thank you so much. Ikaw di ako number 1 fan, no? Diha sa Lapu-Lapu, shout out yun. Diha sa Lapu-Lapu nga. Imo dyan kong ilan nga ako. Mutan na ako gigunimo ko, makatanggil ko nimo sa imong vlog. O nga to sab sa akong mga subscribers, nga diin, kanunay po nga mag-atang sa akong vlog. Kini akong vlog, manggod. Of course, na ako sa wedding. Ang akong mga unod yun, mga content sa akong vlog, kining wedding, of course, kinaman ko sa wedding, no? O religious ni, dili pareha sa upan nga, guyod anang mga kanding mukaon na mga unsa din hawa ko ana kay religyoso maning ako. So more on educational, more on religious, minya kay na ako sa wedding, a little bit mga events na ako sa Superstar Weddings. Okay? So, sa tanan ako mga subscribers karon na kabuntagon, akong i-share ninyo ang title nining ako ang vlog karon ang Community Pantry. Nga dili na ni siya dugay nga gihimo sa missionary, diin gi-practice na ng community pantry di lang sa pandemic, kung diin kini community pantry gi-practice sa sud sa dugayng panahon dinhi sa missionary. O karon ako yung saksihan, no, kay dili magiging sleep over ilang tita, ako nga saksihan unsay grabe ang sakripisyo nga ibuhat sa instrumento nga diin himata sa buntag sayo
niadto dito sa market, nangumpra, ug diin giandam ang mga pagkaon nga maoy iyang idalit sa mga tao nga moabot. Of course, usa ko sa the benefited. Kay igabot na mo dinhi. Of course, mukhaon sa mi. Una mi magsugod, busog yun ang kalag ug ang lawas. So diin gi-question man gud ni sa uban ato mga kaigsuonan nga ug ngano ingon ana ang paagi. Pero ngano ma-question man nga dugay naman ang gihimo. Dugay na rin siyang gihimo kini nga maong kalihukan sama nining pagpakaon sama sa pagpakaon sa mga katawhan nga diin mo anhi dinhi mga dumuduong, mga pantayo, nga mo anhi dinhi sa maong missionary, sa maong servant of the missionary of Secular of Jesus. Mo gyud ni ang naandan sud sa mag-unom na gyud katuig kining maong pundok, kining jutay nga pundok. So niya si tita karon sa pagtubag ni ana. Tita Noli. Hi, good morning sa atong tanang mga igsoon, no? Kutob sa mga maabot o niya aning vlog nga special kaayo nga vlog sa atong igsoon nga si ug ato usab nga usa ka nahimong sakop o member sa atong the servant of missionaries of the Sacred Heart of Jesus si Ate Gay. Ingon ana no. Kini atong gamay pundok giumol gini sa atong Ginoong Jesucristo pinaagi sa gugma kaluoy nga pagtulunan sa Dios, no? Inaana no niya kini atong juteng pundok nahimon ni siya og nahimon ning nagmalampuson, no? Gumikan usab sa mga tao nagipiling apostoles ni Ginoong Jesucristo dinhi sa atong the servant of missionaries. Unya ang atong laging unang pagtulunan ang gihatag mao gina ang pakigugma sa Ginoo labaw sa tanan mayon man pakigugma sa atong isikataw sa atong juteng pundok amo ginang gisugdan pinaagi sa pagpakaon sa lawas ug kalag. Unsa man ning pagpakaon sa lawas ug kalag? Ang pulong pagpakaon sa lawas ug kalag kinahanglan na gid ang ang atong mga ginsakupan, ang atong mga dumuduong or mga bisita inig-abot ana amumahon gid sa tanan pinaagi pag-una sa pagpakaon sa lawas. Ingon ni ana no kay dili sad siyon ang pag-attend ang pagpaminaw sa mga Diyos ng pulong panahon sa sesyon kung gutom kaayo ang mga tiyan, no? Nya dili sad ko buot o ang missionaries of Sacred of Jesus dili sad sila buot na ang tao nga motambong mapas mo in taon. Nya mo na hinungdan na dili na mamalik, no? Inaana no. Unsa gyud kadako kaayo ang kapuslanan sa pagpakaon sa lawas ug kalag. Kay sa ako nang giingon mga igsuon, ilabi na ni arong panahon nga pandemic, dili manggud ta makaingon nakitang tanan taon sa saktong pagkaon. Kay dili magid na nato malalis ang kamatuoran nga mas daghan ang atong mga kaigsuonan ni Kristo nga mas kabus pa kay kanako or kanamo dinhi sa the servant of missionaries. Ana. Muna nga bisan sa kapobre, bisan sa kakabos ning maong jutay pundok, naningkamot ako sa paghatag sa jutay pagkaon ngadto sa tanan kutob sa makaabot dinhi ang mamahon gid aslang tanan pinaagi sa pagpakaon kay diha sa pagpakaon magsugod man ang pagpakita sa atong gugma ngadto sa atong isikataw. Ingon ni ana daghang nasulti nga si Tita Noli maayo kay mamulong, maayo kay musulti. Yes, tinuod na, no? Inaana, mga igsuon. Nganong makamaomang kong musulti? Nganong makamaomang kong pahimutang? Gumikan ka na. Kay sulod sa akong kasing-kasing, naagid na ang akong gugma, ngadto sa akong isikataw, o matlabaw ngadto sa akong Ginoong Jesucristo. Kini atong jutang pundok, nga mag-unom na katuig, ato ginang gisugdan, pinaagi lagi sa pagluto o sa mga pagkaon sa pinubring mga pagkaon. So anong higayon nagsugod mi sa unong lami katao dinhi sa balay lampuanan hangtod to nang atong Ginoong Jesucristo sa Sacred Heart of Jesus hinay-hinay nga nagtawag ug nagkabig sa tanan nga mga igsuon nga nakaabot dinhi sa missionaries aron silang tanan makadungog sa mga mensahe, mga Diyos ng pulong
diin ang maong mga Diyos ng pulong hinay-hinay nga nakatuhop sa ilang kasing-kasing. Kung ang ubang nga katawhan hinay-hinay usab nga nakasabot kung unsa ang pagtulunan o gugma sa atong Ginoong Kristo ngadto sa tanan. Ingon ni ana no. Apan mao na dinay ginaingon nga ang Ginoo nagsabod sa binhi. Ug ang maong mga binhi nga gisabod sa atong Ginoo adunay higayon nga ang maong mga binhi didto naabot ang napunta sa mga batuon nga lugar. Ang ubang binhi didto napunta doon sa mga yuta nga diin midungan og pagtubo sa mga binhi ang maong mga sampinit o mga sagbot. Aduna say binhi ang gisabod sa atong Ginoong Kristo nga didto nabutang sa tambok ni yuta o dili batuon. Mausab ka na andagan dinhi sa missionaries. Mao ka na andagan dinhi sa the servant of missionaries of Secret of Jesus. Diin ang tanang katawhan nga moabot. Sulod na sa dugay panahon, daghan kaayo kong naatubang ang katawhan, no? Nga miabot dinhi. Naminaw sa mga Diyos ng pulong, gibusog sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo, giamumahan ang lawas o kalag pinaagis pagpakaon sa lawas o kalag ug sa mga mensahe o pulong sa Dios. Ay muna ana mga igsuon, no? Adunay na mga tao nga nakagamot sa ilang kasing-kasing ang pagtulunan o mahinungdan na sila gipili o nahimong apostoles ni Ginoong Kristo mga bantayon. Ano na usay mga tao na sila dumatawag nato nga dumuduong lamang o bisita. Ug wala na namalik ang uban. Kay dumikan lagi kay nahimutang man diha sa balang kasulatan nga ang mga binhi nga gisabod adunay binhi nga natugpa didto sa batuon. Adunay binhi nga natugpa didto sa yuta apan ang mga sagbot niini mituok ngadto kanila ug namatay sa mga binhi. Ug dunay mga binhi nga mitubo sa tambok. Ug mao na ang tanan mga binhi nga mitubo sa tambok ng yuta silang mga apostoles. Ug bantayog nga hangtod karon sulod sa mag-unom ka tuig nagpabilin pa nga nag-alagad ni si Heart of Jesus o sa landong sa atong gamayng pundok o kabos nga pundok ang the servant of missionaries of the Heart of Jesus. Adun na usay daghan nga atong mga igsuon nga gumikan lagi sa mga pagsulayan wala makaantos og silang tanan wala makabarog og hinay-hinay usab sila nga nahanaw dinhing dapita sa servant. Pag wala ka na magpasabot nga silang tanan mga daotan ato lang makita kung unsa gayon ang kalisod sa pagsunod o pagsulod sa gingarian sa Dios. Gumikan kaniingon man lang ang atong Ginoo kinsa kadtong mosunod kanako pas ana ikalimti ang imong kaugalingon pas ana ang imong cross ug sunod kanako ug nagpasabot kana na kung kita mo sunod ni Kristo nga atong Ginoong Kristo manluluwas atong hikalimtan ang atong kaugalingon nga mga interes at pagkatao ang atong mga pangandoy kung dili atong ibutang sa atong kasing-kasing unahon gid nato ang atong Ginoo sa pag-alagad. Pag ang uban ni ana maglisod in town mga igsoon gumikan kay muling managitas ng kaugalingong pagkatao, no? Inaana no. Og dinhi sa atong missionaries kini atong pagpakaon balikan nato. Ako gining gipaningkamutan ug among gipaningkamutan uban sa mga buutan gid kay mga missionaries nga pabilis lang gugma aron kining tanan mapadayon ug gid maputol. Ilabi na ni arong pandemic at igay nga lisod kaayo ang pagpalit sa pagkaon, no? Lisod kaayo kay ako masulim ko kada adlaw. Sali palihog ko ato sali atong kuan. Palihog ko ato kana ganing pahinay kaawas ako na sa makasig no? Inaana ati guys. So Kakaroon nga panahon nga kita karon sa pandemic, labi na MECQ din sa Mandawi, o diin man sa tanan gyud nga lugar sa Cebu, dili literal usa gyud na sa mga giantos sa mga katawhan kining pandemic nga diin naghatag og kalisod sa mga tao nga diin nato bisan gani pagkaon maglisod og palit tungod sa kamahal sa mga paliton niya ang mga pinugnan ang mga ekonomiya kay diin naghapon gihapon nga lanira labi na karon nga imagine atong usang adlaw kaon mi dito sa
atong mang inasal sa Robinson diha mas gawas. So murag daghan ang mga protocol sang gihimo ug diin balik ta sa subject matter nga pagpakaon dinhi sa missionary. Sa ako nang giningon sa akong introduction nga lugay na nagpractice in pagpakaon sa mga tao. Mura gitawag og community pantry. Diin kita ang nahitabo nga imong gihatag, imong gipakaon ng mga katawhan kay mao man ang usa sa mga katuyuan na pakanon ang lawas ug kalag. Of course sinuray mag kaning mo simba ko niya murag ay mula mukaon ko gamay kay ang pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Unya niabot ang panahon nga murag gigutom ka, dili ka mahamutang, usa ka mugawasan sa siguro ko kay may ko water ug diha. So tinuod gid ba na nga kanang kung maminaw ka sa mga pulong sa Ginoo dapat busog sad ka. So nakadahig kaayo ko na ang maong pag practice din ba nga pag-practice nga diin before maminaw sa mga pulong sa Ginoo sa mga mensahe busog sad gyud ang lawas kay mo man ang ilang gi-practice nga pakanon ang lawas ug kalag, di ba kita? Yes, Ate Jay. Kaya mga igsuon, para paghatag no, og klaro sa atong mga igsuon, kung diin intang pagkorta na ako intang nga gigamit no, sulod na sa magumong katuig, gamhanan din og maluloy ang atong Ginoong Kristo. Kang mahikap gyud siya og tawo nga maluoy, niya makasabot gyud sa tinuod nga misyon nga motabang nako nga tita, gamita tita para sa atong pagkaon. Inaana no niya katong mga igsuon na intawon wala sa sila yun nga nihatag lang nga wala gyud sila makakita sa tinuod nga misyon sa hilang hadugay nga pagkailan nako ipatibuyog nako nakita nila akong gugma sa tao akong gugma sa misyon ug ang tinuod anay gyud nga akong pagbati sa atong pag-alagad sa Ginoo mutong ubang mga igsuon nato nihatag nga tita inaana dunay higayon nga sa tinuod lang wala intay makahatag kay mapikihan pag taon ang atong mga igsuon in taon no muna usahay makautang in taon kung naputos in taon sa mga utang mga igsuon pero wala na nako mahagi nangano man kay kining gugmagay sa Ginoo imong kuan imong kanaganing ang nagsugo di ka magmahay kay ang Ginoo naman po'y mangitag pamaagi nga makabayad ka sa imong utang ingon ano nya kato itong mga igsuon nga nagtabang nako din sa Missionaries of Security of Jesus sa Servant patagbalwal ng pangalan The Servant nga ako sa sila pasalimatan ug makasiguro gid sila nga silang tanan na apil sa akong mga pag-ampo kada adlaw dili man ninyo madungog akong pag-ampo di nyo makita akong pag-ampo pero nasahid ko nga dunay mas tabaw nakakita ang nakadungog nga anak ang atong Ginoong Kristo nga igsuon pinana no niya doon na higayon ang taon lagi nga more than ang taon ko funding sa pagkaon labi na maabot ng adlang Domingo Sabado na yan Domingo pagkaugma mulabad sa dintan akong uho niya mga intang ko sa Ginoo pamaagi nga unta Ginoo nga sa Diyo tayong pamaagi makahatag ko sa pagkaon ang Ginoo muutan maluloyon kung nagtanaw din siya aduna gisitaw nga higapon nakapulaho lamang kita na pagipadaanin mo na no niya may tungkol po anang may suod nga kung nahigan nga mangayo in taon ko nagpasabot ina nga wala yun nahotdan yun ang akong kanudanan unang mangayo in taon ko habang sa ako may suod in taon nga dool sa Ginoo nga nakasabot sa misyon namahatag ko sila in taon dili mas ko ingon nga abusan ng pagkatao nga magsigisige lang pag pangayo dili man ko inaanan at kung saan tanawon mga higala mga igsuon nga kinsa to mga tao nga pero ubas siya pamaray ka nga dong dahil ka na ganun Domingo day ba wala man ko'y kwarta karon inaana nga kaya ganun asa makataan ng hita ikaw kung sa Ginoo kaya tinuod ka doon ay kaluoy sa sikataho no hindi ginamanulunan nga matabang naging taon sa Missionaries of Security of Jesus ang ako ito ang panginabuhi epektado sa pandemic ang akong facial, apektado sa pandemic, ang mga pagwapa na mo, apektado sa intawon sa pangalin, ni wala ko lang sa ligan, kana lang dito ang taon na pamaagi. Yung ni ana, no? Kunya, kana, apektado man lagi. Ano na usay, makautang lagi ko, inaana usay, dunay panahon, mamaray ko sa tamay suon, inana. Pero ang tanan, makita nato,
wala ta nagsuhol og tigluto. Ako gyud di atigay ang magluto. Saksi Sugad gid ko, pagsugod, ana. ako ang magluto, no. Ngano man akong suhol og tigluto. Dawas nga wala tay kwarta nga kasuhol sa magluto sa pagkaon nato. Gusto ko nga ang ako gyung kagalingon kamot ug kasing-kasing ang magluto. Gusto nako nga pinaagi sa akong pagluto, ma-feel ug mabati sa tawo. Akong gugma nga kanila. Ingon na mga igsuon no nya. Gawag na ko ang tanan ng tawo nga sa pagtabang din sa atong missionaries, the servant of missionaries of Sacred Heart of Jesus kay sa ako nang giingon ang akong oras adunay higayon na dili sa bintang ko makapangutay pangwarta kada adlaw di na ko mahatag ang 100% nga oras akong pagpangwarta tungkol sa pandemic ug ilabi na sa daghang tawag sa katawhan nga moingon tita ari ami diri kay kinahanglan mi sa spiritual healing kita tabangi mi diri kay si kuan na ay sakit kita tabang diri kay ay problema nihilak si ko ano na problema daghan gyud kay manawag dahil saksi sa atigay nga bisan gani gabi ang dako na ay manawag nako no pinaana mga igsuon no pinaana unya kani atong mga ato naging mga kaigsuonan no nga sama ani nga na ay mga bata pa din dinhi no inaana na ay mga bata dinhi kani sa mga bata ato tanan giamuma pag-ayo giamuma sa tanan kanamay lang mga ginikanan ko dinhi at giamuma pag-ayo tigay kay mo lagi atong mission ang pag-amuma sa tanang katawhan ang paghatag sa ang pagpangga ato sa katawhan ana na siya doon na matulutan lang matulutan ha matulutan ha nani haluta nana mga igsuon niya nang hinaot ang taon ko nga nangandoy ko atigay nga doon na untay atong mga igsuon nga musunod ang ginbuhaton na ilan ning kopyahon ba kini atong ginbuhaton ba kini pagluto sa pagkaon ni pagkaon jud sa mga taway bayad ako gihangyo sa tanan nga hinaut-unta nga ilang sundon kini pamaagi nga magpakaon sa katawhan every Sunday nga maghatag sa mga Dios ng pulong nang hinaut ko nga dunay mo sunod sa atong mga kaigsuonan ano nga ilang tang sundon kini mga pamaagi para daghan ta nga makahatag og kalipay sa Ginoo ilabi na daghan ta makahatag sa pag-amuma sa atong mga igsuon kinahanglan nga ato sila kung makahimo mo kita kung doon na mo ijutan pagkaon na sobra ihatag sa uban kan kayo na kinahanglan niya kung makahimo mo pagsunod ani atong Dios ng kalihukan ni atong pagpakaon sa katawan magluto kada domingo ipakaon sa katawan kung makahimo mo pagsunod palihog intawon buhatan ninyo kay mao gini akong gipangandoy nga daghan na tang mohimo aning mga pagpakaon Pero tita, kung ang maong gimbuhaton sila lang, kung dili sa kasing-kasing, din iya lang gibuhat kay nasina, yang gibuhat nga diin, naghimo siya ihapong pundok, dili na pwede kay ano, kini ingon ani nga, kini nga buhat sa, kanang buhat sa kaluoy, dili ni basta-bastang buhaton kay nag-involve siya gugma. Eh kung wala ay gugma, umatak kang sayo, mangumpra ka, nga, kini ato instrument na siya nato. Napro sa iyang pangilahangnan sa iyang kinabuhi. Nga diin, iya pong gi-coop up, labi na sa iyang ingon nga, maabot na ang Sabado, nga, murag wala pa, muna nga, nakasabot ka ay ko niya nga, kanang, nagkuhan din siya, kinahanglan siya sa sponsorship, nga diin doon ay mo, hatag, doon ay mo share, mo hatag sa maong, paghatag din, papadayo niya ang iyang gibuhaton, hindi pagkaon nga to sa mga tao nga moari sa missionary, hindi inintot kaayo nga mga buhat. E diin, i-share ba, ang gihatag po sa iyang mga benefactors, iya pong gi-share nga to sa mga tao nga hing-attend sa obsesyon. So, inintot kaayo nga mga buhat ba, nga diin, gi-share ang maong pagkaon. O, sa literal lang nga paagi, kung pagkaon man gani, ito nahibong ko nga, why people question nga ang pagkaon, di ba na dapat i-discuss? Di dapat ipangutana, kay ka nagipakaon man ang ito sa mga katawhan. Di ba, naaman to dito sa Bible nga, diin, nag-ingon nga, pagtutudlo, wala naman tayo food. Naghan na ba kayong mga tao nga, iabot, isa may among buhaton. Di ko lang Ginoo nga libatitan, ingon siya nga pagdadiri og pan, og isda, di panalanginan,
ug diin tidaghan ang mga pagkaon. Idaghan. Tidaghan. So siguro mao na ang foundation ni tita nga diin iyang himo pud para pag-share sa uban, di ba tita? Yes, Ate Guy. So muna diha ang nahitabo nga diin iyang gi-share sa mga katawhan. Ug nganong doon naman mo question nga mo kini, mo kana, doon ay mga dautan nga mga inutong punga nga ihang buhaton nga parang pagdaot sa mga instrumento nga diin ihatagan gyud og mga motibo ang iyang mga gibuhat nga ako mismo ha bago pa biagi ko dinhi sa missionary ako nakita nga wala may problema tinuuray ang pagsilbi sa Ginoo ihatag iyang panahon ang iyang effort ang time nga diin iyang ihatag ang tanan nga diin kalipay lang niya nga ang tanang tao nga mo bisita diri makakaon no kay sa ako naman giingon mga isuon ko akong gutom sa taon ta nga maminaw ta aning mga mensahe sa Ginoo lisad mo tuhop sa tong kasing-kasing bis kahilakon ta dito kahilaki gutom kaayo no so tao sa imong mensahe ngadto sa mga tao nga wang kasabot ining imong gibuhat nga pagpakaon sa mga katawhan. May akong mahatag nga mga jutay kaayo nga mga mensahe nga sa atong mga kaigsunan no nga naglibog sila nga nag-question sila ano kanang sa tinuod lang kung iyong tan-awon ako kinabuhi lisod jud kaayo akong bayranan sa kurente sa atong chapel ako may nagbayad wala gipaamutan no ako lang gi-shoulder kurente nato inaana tanan jud lisod jud din taon kaayo ko nga usahay dili gid taon ko makabayad sa akong mga utang niya ang akong decide ko mga kaigsunan nga kung makahimo mo aning akong Dios nun nagibuhaton kining akong jutay nga pamaagi ubos nga pamaagi sa pag-alagad sa Ginoo kining akong pagluto ug pagkaon para ipakaon nato sa atong mga igsuon no nga mga sama nato mga kabus nga gusto intang nga maminaw pud sa mga Dios tong pulong yan na atong mga igsuon nga nasayod ko nga naginahanglan usab kayo sa pag-among pagpangga kung makahimo mong tanan nga igsuon aning gibuhaton na palihog pagluto mong pagkaon sundan ninyo akong gibuhat sulayin ninyo pagpakaon ngadto sa tanang katawhan ug ihalad ninyo ngadto sa Ginoo para makahatag tagjutay kayo ayuda bisan sa pamaagi na lang sa pagpakaon at magigutom sundan ninyo mga igsuon kaya ang atong pagsunod ani wala gina siya babag kung gusto kang mosunod sa gibuhaton palihog pagluto og pagkaon ihatag sa katawhan para silang tanan nga atong mga igsuon ni Kristo nga ubos o lisod sa kaayo nga gipanggutom sa imong pamaagi sa akong pamaagi o sa inyong pamaagi kung buot mong masunod aning gibuhaton ng pagpakaon pagluto og pagkaon sa maong pamaagi sa pagluto og pagkaon na inyong ipakaon makakuha ka na sa kagutom sa uban natong mga igsuon mo na nga kutob karon sa makadungog o makakita sa limaong vlog na tigay kung inyong makita ang The Servant of Missionaries of Secret of Jesus nga nagluto og pagkaon nangitag pamaagi para makaluto og pagkaon o ipakaon sa katawhan nihangyo ko niyang tanan buhata ka na pagluto og pagkaon ipakaon sa mga katawhan ug ihalad ngadto ni Secret of Jesus ang mga Dios ng kalihukan aron inyong mabati ug inyong mga agian ang ako usab nga naagian unya kini mao Dios ng gibuhaton sa pagpakaon no pagluto dili ba gini nako mahimo kun ako lang na ako'y daghang mga kauban nga nagtabang nako pinaagi sa pagdiwa sa mga lamas o pag-anam sa pagkaon unya akong ihatag sa atigay din dapita aron siya among paila sa akong mga anak sa missionaries sa The Servant of Missionaries nga mitabang din dapita. Okay. Dili mahimo ni tita lang siya lang usa mo prepare ani nga mga gining mga gibuhaton no okay di mo na matag-buntag sa iyo niya muhatag sa
Muhimo ning mga pagkaon, no? Hiwa ni mga lamas sama ni nang gibuhat karon, no? Nang hiwa ni mga lamas dili intaw nang ilalim oy. Awas talo. Si Sally ni lugay na sa din siya rin sa missionary o iyang gihatag iyang kinabuhi din ni. Ang tabang sang tita kay mo man lagi ang misyon na nakatabang pud sila din sa missionary. Muna mga assistant kini si Rain. O si Rain mo siya. Gamay pa ni si Rain din naabot. Pila edad ni Rain ta? 19. 19. Pagsugod. Ha? 14. 14. O so iyang gihatag iyang kinabuhi po din Actually, wasa din siya ito kay pistag hapon gabi Wag din siya ito. Gasige na mag-chat. Kaya yung kuday, maluin taong kaday. Kan matugay ang taon taday. Ito, tinuray na ganda natin. Yes, tinuray na nila 1 million times. So, ang pinakugmalit ni kayo, amin ito. Pero iyang gihimo ang tanan. Iyang gihapon siya. Wala siya ito ha, mga guys. Pero Yes, tungkol Lord. sa gugma din sa Ginoo sa Sacred Heart of Jesus. Ako mo siya giinan, ako siya maaman nga for the Lord maguna siya dai imo man ang buhat sa kaluoy nga di mo gihatag imong kinabuhi. Tanawan ko na ilang gibuhat sakripisyo. Naghiwa ni mga lamaw sa makasabad-samad pa ni sila guys. So saksi ko din sa ilang gihimo nga diin nga kuha na rin mga repolyo. Yung tiyo mo na unya. Dili Nya na wala ko may bayad ha sa Ginoo jud na siya. Atigay against the light. buhat sa kaluoy. Uy, mura man ungo day. Murag ko mo Asa man ni butang dito day oh. Dito ka makatubang diri. Diha. Ito din. Dapat kita mo. Murag na to. So, Hi guys. once ay ginaami karon sa community pantry missionary diin ubos sa landon sa Seven of the Mission of Sacred Heart of Jesus. Din ako nga nasasihan ang ilang gipagtumo. Ako lang sasihan ang sakripisyo. Tungod pagkagana kadlawon hangtod karon nga diin ilang gihimo kini maong buhat sa kaluoy nga diin ilang gihimo ilang dugot pawis ang ilang sakripisyo para lang yung abot sa mga tao niya na sila madulot, na sila mahatag, na sila mahatag na pagkaon. So, una po, nagpasalamat si tita, tining mga tao ang hitabang niya. Hitabang niya, umihatag sa maong effort na diin. Ihatag niya sa missionary, the servant of the mission of Jesus. Now, karon, padung ko na dili day kay dili na padung ko sa vlog na ipaduol ay lang kasi sali dito rin mag-isulya sali diha niya katubang din samtang nagsisali no samtang nag-iwa siya di mga lamas ako lang interview mo. Ini maong buhat na diin intabang ka ni tita. Ito na yung last sa inyo. Nga diin imong gihanan ang imong time. So supposedly magaling siya guys, no? So supposedly karon na sabi mo pakuloy yung tabi siya rito. Naghayang-hayang sa balay. Ito nga yung TV. Muna ang murag restin niya kay sa tibuok at sa tibuok adlaw o sa tibuok simana. Nalinda mo gusto sa bala ilaha. So supposedly kining Domingo, di ko ni himuon na mag-ay-haray. So pagkaon siguro siya huwag ka lang. Kailangan mo si Baron, matalaw TV. Kaya bang sa But, ang hita po, iyang gihatag ngayong panahon. Yang gihatag ngayong panahon dito sa missionary, din sa pagtabang ni tita. Kaya di ko ni mahimong hindi siya ng usap. Ya, kung ako sa lupon, kalimutan na yung mga inaan no? So, sali, sa imuhan, ikasulti niyo yung imuhan. Dito kay gibuhat ni mo maghalat na sa mga kasing-kasing sa Sacred Tutay nga, paghatag sa inyong panahon.
dili ni tabang ni sa simento nagalagat binti sa tungod sa bunguma dili basta magbuhat kay ani ko walay gugma o nabuhat din na mo kay tungod dire sa missionary na ang Ginoo dito daghang buhing mga milagro mga kita di dire Pero kita, no? Ganang, Ay, bunot eh. sakto dito giingon ni Sally. Kaya walay gugma. Sa ulasa kang pumunta dito sa inyo, Sally. 4 Layo mo, hindi mo sa din yung kumpalay, no? Kaya yan, hinagyon ka. Kaya imong gihala na siya. Pinangtalan, ay imong effort sa tapang nakita ka rin. Handa din tanan mga pagkaon. Makaon ako niya. So, para na ako na kay ni Gracia. Kasi sa iyo, siya pinagyan ano sa Ginoo. Okay, ngayon man to ang doon na to'y usa sa mga rich sa propesya sa protectores mo na pag-apad ko ng taong ka na. Ipatala ako to'y kuhaan nga, pag-ipunta atong kuhaan nga para kukita sa mga yun niya, liligita niya pagka-kuhaan niya kung ano. nakapinto na Kundo na as para kumunta. No? So, kayo, mayo mo kundo kayo ang maong ibuhat. No? Ino sa si Rain, okay, is tawag ka hapon, dito man niya sa ilang balay, then nakitaan sa ni tita dito ang ihangin na usa sa mga original dito sa missionary. Pinakauna na ako. Pinakauna. Nakawisyon ko sa tita dito. No? So, great. Sa imong side ko, din, happy with ako. Mabuti rin ito na. Yes, tama ko kami. So, isa ka sa imong hangkuan. Tinuulay din pa na makita yung ginagawa na ang kuwalit sa missionary. So, wakay ko, pag-offer sa inyo panahon, pag-offer sa inyo, pinabuhi din. So, Kanang una sa tanan no. Tinuod to ang gingon ni Sally. Dili jud siya sayon nga pagkabuhat kung walay gugma. Nya. Kung side kanang kanang unbelievable ang nahitabo na ko karon ba kay duka as in duka jud kaayo ko pag alas 4 nya wala pa ko tug as in. Nya kay niduol ko sa katong gipabuhat ni Madam Peter nga kuan sa tarusa niya nangayo ko og kanang kuan ba nga dili ta ko magliya sa pagtabang karon nga kandi ko magduka sis kay ambot kanang wala mururo ko kanang nagatubog mga 3 hours kana ba promise miracle kayo niya ako sang ginahon na gid ako na sa dining katundanan niya kanang nagitoy niingon ako gabi ganihang kadlawon nga ay lansag ka ng kung ano yung simba, absent lang sa musabot raman na Ginoo. So akong gi-explainan ko nga kanang dili man na mahitabo gyud nga kanang ang Domingo akong akong kanang ibaylo na lang sa tawhanon kay abi kanang duka. Dili na lang ko mungari. Dili. So, mao to kaning kamo sa jugog mata kay para sa pag-alagad niya ba para sa pagtuman sa kung saad na kada Domingo jud mutabang ko sa instrumento. Yeah, promise unexpected kayo jud ang nahitabo ko. Naglihok ko. Ako magluya. Praise the Lord. Daganang jud. Viva Santa Rosa. Viva Santa Rosa. Santa Rosa. Lugar na na kanang ang Santa Rosa dito kay sa una nakaayo. So guys, good kaayo ang Pilota. mga buhat yun sa kinuray nga gugma kaya gugmamanggod. Ano na gugma? Kung sa imong buhat ang Renato ay mga wedding planner. Ang wedding grabe din na kaayo ka preparation. Kung kaayo mga buhaton nga diin kung masayop lang ka kausa mama sa bride, iyaan sa bride, tabang na magawilaw kung ma-open, kung ma-open sa trabaho. Pero ako ni Sally, before ko mag-gabi,
May mga kasing-kasing ni Jesus. Ikaw na'y bahala. Akong gihimo ang tanan. Pero higay lang akong kasing-kasing, higay akong mga kamot, akong mga nangunan. Ngunit ang palpak nini akong gihimo nga may din. Kaluwi sa Ginoo. Pulos mga pagkay, tapos is kaayo nga tungkol kaayo nga doon ay pasalamat na nakontento sa mga servisyo. Mosab din kining mga tawhana wala rin sa makinahang na daigon, wala sa makinahang na i-praise sila, but kini idulhin siya pinarya ngadto mataas, no? So called they called to serve, daghan ang gitawag pero gamay din ang ipili na digin silbing tigunay nga to hindi lang dito kayo kaya sa lang gini mo matag sayo sa butagod o anong ginhi ya labi na kapista na nagabion niyo ang tuloy so guys akong ikuan akong salamat sa Tita at katong mga tao nga atag mga generous people Si Ate Lutak. nga nihatag diin sa mga benefactors, mga sponsors ta katong mga nihatag ta. Wala po sa kulutat ta. Yeah. Dako kaayo na kong pasalamat og kalipay no nga kining atong mga giluto karon nahimo na siyang posible ug nahimong maabot sa atong talagyanan gumikan sa pagtabang sa akong mga anak ug mga anak ni Secret of Jesus dinhi sa atong servant. Dili unta ni nako sa hinganlan pero kalipay nako ang pagsulti ani nilang tanan. Salamat Sally, salamat Rain, Lota, ug labaw sa tanan salamat sa Secret of Jesus. Nya salamat kaayo sa Archie, ang atong usa ka anak ang buutan po sa missionaries. Salamat sa kay ni Hazel na tuwa sa Australia nga padayon nga naghatag siyang gugma isip siya gipili usabin nga apostoles ni Ginoong Jesucristo sa Secret sa The Servant of Missionaries. Nya salamat sa kay ni Rosalie Bonquimalianos no nga ako sa usa ka anak nga nagpadayon gihapon siyang pagtabang dinhi sa atong The Servant of Missionaries ug sa tanan nga mga atong mga anak dinhi sa The Missionaries of Secret of Jesus. Daghang kayong salamat niyong tanan no. Inaana no, Inday Ana, Inday Mita, Evelyn Ramos, ug nilang Joey Alpar, anya Mercy, nya nang Sita, nya nang Luding, nya Almedha, nya sa tanan jud nato nga mga dondon. Ang atong usa ka anak ka buutan na sab kaayo no nga mula bandod sa atong The Servant of Missionaries of Secret of Jesus o sa tanan natong mga followers no sa social media o sa tanang followers ni Ate Guy. Daghan kay salamat og daghan kay salamat sa tanang maigsuon nga mihatag silang tabang dinhi sa The Servant of Missionaries of Secret of Jesus. Dili na nako mahinganlan pa ang uban pero daghan gyud ang tabang nato dinhi sa atong The Servant of Missionaries of Secret of Jesus sa ato sa mga higalaan nga mga kaparian nga nagtan-aw sab sa akong mga ginagmay kaayo nga mga Diyos ng kalihukan no nga sila naghatag na akong inspirasyon nga pulong pa ni Father di na ako hinganan langalan padayon na ang imong gibuhaton kay kana nalipay kaayo ang Ginoo unya inumdumi kaming mga pari gani nakadawat usab og mga persecution gipanglikod gipanglutos gipanglatos usab kaming tanan muna nga kitang tanan nga nagpaduos Ginoo moagi gyud ta anang gitawag nato og paglutos og mga persecution inaana mo na nga kun i-persecute kay mo sa si katawo kamong nag-alagad sa Ginoo angay nimong malipay nga naman kay ang Ginoo uban ninyo mao ra gyud Ate Guy akong ikasulti no salamat kaayo sa akong pinakabuutan nga Secret of Jesus nga kanunay kita nga migiya nako nga nagtudlo sa kasing-kasing magpabiling mapaubsanon ang kumaon ug maluloyon wala ko nag-alamayon ako lang nang gisulti kay usa-usab ka na pamaagi nga unta sundon sa uban kapaghatag sa matong nagugmang kaluoy kay kana ra gyud gipanghay sa tong Ginoo hatag ang gugmang kaluoy nya daghang salamat kaayo. Okay, tao dinhi sa missionary na kinahanglan gyud mi og
mga sponsors, mga benefactors din makapadayon kay kung wa gyud say kwarta isod man sa gyud. So isa sa mga subscribers na to karon nga naminaw o nagtan-aw na ining maong sibya sa akong YouTube channel, kung doon na mo naginubra diha nga wala lingaw yung mga kwadrin ha, no? Wala lingaw ang inyong mga bahandi, inyo i-share diri kay kining buhat sa kaluoy amo po ning i-upload nga to sa ubang nga kinahanglan, no? Sa akong panapos gugma tinuod, gugma gyud kay kung way gugma way mahita po. So sina-sina lang imong buhaton wa kay gugma managyo. So ang gugma mo naghagit ka na tong tanan sa pagbuhat sa mga mayong buhat diin kita usab mamahimong gasa ngadto sa uban nga di labi nagkanang dunay tawo nga miingon nimo bisag simple lang salamat tut na gyud kay ng paminaw labi nag ingon ka nga salamat kung nagpasalamat man tungod sa imong gibuhat niya nga na benefited siya. So dakang salamat ka na tong tanan o kini inyong ubos nga higala Ate Gay Rica signing off. Bye. Praise God. To God be the glory. God is good all the time. God is good. Bye.